Inay nga maglipay kay atong gisaulog karon ng Pasko, dakong trahedya na hinon. Ami pukaw sa mga lumulupyo sa barangay Duljo-Fatima ning Dakbayan, Sugbo, sayo kaganihang kadlaw. Kung diin dakong sunog ang miolbo nga nakapikto sa abot 5 ka mga sityo. Usa ang patay nga nakit-ang napaig na human matanggong sulod sa usa ka internetan. Ani ang report ni Nico Sereno. Alas 3:47 kaganihang kadlawon gialarma ang dakong sunog sa barangay Duljo-Fatima. Ang dapit usa ka residential area kundiin nagsikit-sikit ang mga panimay. Sa kadako sa dapit na sunugan, tungod sa daling pagkatap sa kayo, gipaubos kini sa Task Force Alpha. Kini aron makaresponde gilayon ang tanang fire trucks sa Metro Cebu. Hapit mo tulo ka oras ang milanat, una gideklara nga under control ang alarma. Apan mas nataod-taoran ang BFP sa firefighting nga miabot hangtod mag-udto kaganiha. Gibanabanang Kapin kun kulang 200 ka mga balay ang apektado gikan sa 5 ka mga sityo. Sa sityo Buli, Mansanitas, Pasong Kabayo, San Pedro ug Plastikan. Gisusi pa ang hinungdan sa sunog. Nikalit lang kunog sila bang kaning wire, electrical wire, etc. Pero ato palagi nang i-confirm gyud sa BFB kung unsa gyud tinuod ba ang hinungdan sa nganong nahitabo ni ang sunog dato karon. Pagkabuntag na nahibaw-an nga dunay na trap. Nakit-an ang napaig ng patayng lawas sa usa ka batan-on sulod sa Naugdaw nga internetan. Giila siya nga si Cyrus John Peras, 12 anyos. Gikatahong nagduwa kini didto ug nakatagpilaw dayon naabtan sa sunog. Hilabihan ang kagulanan nga gibati sa inahan sa batan-on. Gipukaw na kuno to siya unya murbasi ni balik og kuan ni balik og suod. Kay pagawas naman to sila unya ni balik siguro to siya suod unya wala naman nakakita ang kuan. Gikatakdang magtigom ang barangay council aron mo deklara og state of calamity sa dapit. Subay niini panawagan sa mga opisyales hinabang alang sa mga nasunugan. Tanan. Diha pa mi sa mo ba nagsiningitay na nga sunog nga bangon mi. Tapos pagana na mo doon naman dilubanan na mi panagan. Pagtuloy paghipos. Wala mi kagi sa mo yung agyanan jud dito na misluyo. Gibanabanang 3 milyones pesos ang gibilin nga danyo sa sunog. Nico Sereno, Balitang Bisdak.